Grabe akong pagantos. Gikan sa pangatiman. Mangurnal na lang kanin ko para inipalito gatas niya akong mga anak. Problema ang gihatag. Sila tanan naghihatag nila problema. Wala na ba ko'y kalipay aning kalibutana? Grabe akong mga anak. Si Ronron, si Jimmy, si Grace. Wala na kalipay nga gihatag sa kuha. Puro na lang problema. Gikan sa pagkagamay nila, ako nila gitagaag kalipay. Ug ilahang papa, unta na anay kabaguhan ng ilang papa mutabang na sa kuha diri pagpaningkamot. Grabe. Daan palagi ko. Tama gid kay itong mga istorya sa kong ginikanan sa unang panahon. Ug nitarong pa kong eskwela, naminaw pa ko sa ilaha. Dili unta inani ang akong kinabuhi ron. Hayahay unta kay karon. Opisina unta akong gitrabahoan. Dili unta ko aning kabagnutan. Unta karon. Di na ko mapadaning mga inani nga trabaho ba. Gisayangan gyud nako ang mga panahon sa una ba nga. Wa gyud nako paminaw ang akong mga ginikanan. Sige lang. Basta patas lang ang panginabuhi. Mapa-eskwela lang nako akong mga anak. Okay ra ni. Asa kas mama oy. Sugod ng deadbear ron ba? Pangitaon sa ko to be. Ay sa kwarta. Ma. Naara man ka diri. Kanina ko si pangitaan nimo ba? Nak, nga naman. Nay problema sa eskwelahan? Wala mo oy kano sa gitagaag. Problema gud. Kuan man ba? Pista dito sa akong classmate nya na derby. Kasi nakay kwarta dia ba mga unta ko. Nak, asa man taong ka nagakatuna ng derby oy nga. Di man kakabaluan na. Ay ma, lingaw-lingaw ra gud ma. Way tarong klase ron ba kay bakasyon na. Nak, una-una ba? Wala pa ko gisweldohan akong trabaho. Una-unaon po nimo. 300 ra taon akong adlaw. Kuan pagbugas. Nya kuan pag mga asukar ug kape nya. Pangayuan pag yun nimo unsa na lay atong pamalito na ni. Ay naunsa naman ka mo. Oy di mga kabalo mo suporta si mong anak. Unsay dili mo suporta nak? Kung pwede lang na para lang yun na sa eskwelahan, mo suporta ko pero para man gud na sa sugal nak. Nya una-unaon nimo ang atong income. Gamay ra kay nya kuan pa nimo sugal. Unsa man ka oy? Ay di jud ma. Og agiyaw na itagbuhinas dayon nya makadaog. Nya di man ako iwaldas-waldas po ng kwarta pod. Nak, bahalag masuko ka sa kuha basta pareha ng mga inanang sugal. Di ko muhatag nimo bahala nag-unsa imong lagot sa kuha basta kung party gyud anang sugal. Pasensya jud ta kay wa jud ko ikahatag nimo. Mama oy man kay klaro. Bahalag masuko ka sa kuha anak, di gyud ko. Unsa man ang nasa imong dalunggan? Ay kini. Ay lumboy mo ko ni pang pawala sa luod. Nak, nagbisyo-bisyo na ka? Ay gyud ko tagaig problema nak, maluoy ka sa kuha. Ay lumboy ra gud, di man ka kasabot. Unsa naman taon niya akong anak oy? Dili man ta ni inani. Siguro murag tungod yun ni siyang mga barkada ba. Mo nang nainana siya. Ma. Oh. Nasa man ka? Ma, gigukod ko sa papa sa akong uyab ma ba. Hapit yung ko tigbasa. Nganong giyaga-yagaan man po nimong papa sa imong uyab? Sunod gani ha, ayaw pag yaga-yagag laing tao. Pataka raman ka ma oy. Dili man na akong bus pasabot. Medyo naray ni burot ba. Unsay nibo? Nakabuntis ka? Uma. Sipiat lagi kayo ma. Nya, ang kuan ma. Pamalayaan ba jud karon si minaha ma? Naunsa naman mo mga bata, oy. Kamu ba? Halos na lang kada adlaw, kada oras. Problema lang permente inyong ginahatag sa kuha. Dili na mo maluoy sa kuha do. Pila na kagada nag-duty diri. Magkapamalay tama? Jem, maunta na gyud-una nimo nga nagpait pa ta, naglisod pa ta ani. Maunta na gyud-una nimo wala sa unta ka nagsulod anang butanga, kabala bitaw kang luoy pa kay taani nang hurnal rata nya ni sulod pa jud ka nang inanang butanga. Ma, lami manggod. Lami na kay magminyo ba? Okay ra man ang magminyo nak. Wa man kay nay problema basta na lang kay ikabuhi. May magpareha na skanding, hiktan lang nimo na dias daplin pasabsabo nimong sagbot. Okay ra unta kayo nya. Di man na pwede kay tao man na. Saan man na nimo ron? Okay ra untag na kay trabaho ba? Nga tarong na kay ikabuhi ana imong asawang imong anak. Langan masalain kumudol nga tao nga ikaw makunganan, ikaw jud kung duulan ma. Di ka proud sa ko mga magkaapo na ka? Ah sige, namo koy agi upat ka adlaw. Ato na ko kung amo kay kwaon ako mga 1 to guro to. Ing na nga makatubang ta dito, ing na nga. Inato lang ta nga kuan ha. Ang importante nga makatubang ta na imong kuan. Pamalay unon. Ma, napay isa ka problema. Unsa man? Ma, ang upat ka agi nimo diri ma ba ang trabahoan nimo. Ikuha ba na ako ma. Kay nag-away mi sa kong uyab ma nya. Nasuko kong uyab ba kay kailangan pailaag pa nako para mapasaylo ko niya. Unsa Jimmy?
Ang akong agi diri nga gihornalan, imo nang gikuha. Ma, Sa kana nga rason sa imong uyab, nga una pa mahuwasan na iyang kasuko nimo gilaag nimo. Manginahanglan pa kag kwarta. Nga mo gasto nimo para mahuwasan na iyang kuan sa mo ha. May pagway asawa na. Giyay na. pero ma, patay ko siyang papa. Bahala ka. Tinuyuan man na nimo. Imbis mamalay pa ta, gikuha man nimong kwarta dito. Hala, bahala ka diha. Mama, oy. Oh, murag mulingkod sa siguro kung kadali oy kay kaapoy naman. Oh, asa man ka? Anong gidala-dala man nimo ng bata diri nga? Taligsik man. Ma, naa daw mi outing ron ba kay bakasyon na magunamot nga yung adlaw niya. Magtabok-tabok daw mi sa mong classmate ba. Ibilin sa kuning bata sa imo bi bantay sa ni bi. Kita man tingali kang nang hurnal kuno. Kabalo kang nakoy trabaho diri kay para nata ipalit og bugas. Nya kuha na ng bata gatas. Bilan naman noon nimo anang bata. Ah, unsa ba ni si mama oy nga? Mabihin ko dito ma kay ako ray wala. Nya sila kumpleto ako ray wala. Samtaw ka ma oy, sa si mama di mabinlad og bata. Unsa naman taon mo nak? Uy. Unsa man gusto ninyo nga kuno na kuning kalibutan na? Murag gihinay-hinayan naman ko ninyo. Unsay gusto ninyo nga mawala na kuning kalibutan na? Nanaon nimo ha? Imong kuya nimo si Jimmy. Niuli karon dire. Itugan ako kahit nakabuntis daw, kinahanglan mamalay. Si Ronron, abi na tong nitarog eskwela. Wala, tuwa sa kuan, derbihan og manok. Nya karon ikaw, gipatarong kag eskwela. Wala ka ni tarong, ikaw ra unta isa ka babae anak nako. Ikaw untay mo kuan ng mga igsuon nimo. Wala gyapon. Eskwelahon man tuod. Pero mo gawas mo kating klases dito sa gawas sala maglagla ang paguli dire. Wa na burot ng tiyan nya. Wala ra bay amahan ng anak. Unya karon. Asa yung papa? Wala. Ako ang nagtrabaho. Ako ang nanghurnal imbis di nako ni trabaho ni manghurnal ba. Nya karon binlan ko nimog bata. Pag istorya na lang mo kuan ba? Kanang gusto mo nga mawala na ko ning kalibutan na kay gusto na po kumawala ba? Halos na lang tanan mo diri problema inyong gihatag sa kuha. Problema na lang. Wa nay kalipay problema tanan. Ma, iyo na pa. Asa di si papa? Angay papiling pangitao na yung papa. Tuwa dito, naglala kauban na yung mga ilim nun o yung mga barkada. Ay naku yung pangitayin na ng butanga. Amot ninyong papa asa na. Punanaw ninyo ha, dilibantan ni trabaho na kuning manghurnal diri. Trabaho na sa inyong papa. Pero mas giunan niya ang baso o ang ilim nun o yung barkada. Sige ma, sorry kayo ma. Mangita na lang kung kabilinan aning bata. Adto na ko. Grabing paita akong kinabuhi. Gikan sa pagbuntis na kung aning mga bata. Gikan sa magulang, hantod na lang sa manghud. Grabe way undang. Akong pagpaningkamot. Manrabaho gani ko, manghurnal. Para lang sa ilaha. Kunya, may naani lang. Grabe akong pagantos. Gikan sa pagpangatiman. Manghurnal na lang gani ko para inipalito gatas niya akong mga anak. Problema ang gihatag. Sila tanan naghihatag nila problema. Wala na ba ko'y kalipay aning kalibutana? Grabe akong mga anak. Si Ronron, si Jimmy, si Grace. Wala na'y kalipay nga gihatag sa kuha. Puro na lang problema. Gikan sa pagkagamay nila, ako nila gitagaag kalipay. Ug ila ang papa, unta, naanay kabaguhan ng ilang papa, mutabang na sa kuha diri pagpaningkamot. Grabe, kasurindiron na jud kay ko sa akong kinabuhi. Dili pa kog tubig ko. Saan? Dili ko kabot. Ikaw na lang kuwag tubig ba? Sa mga bibi na, oy, di man morning ka mo. Sige na. Thank you. Pagkuhan sa imong kuhan. Ang sabon niyo, napa kay sabon? Wala na. Sina, pagdali na kay maabtan sa mga asawa din. Sayo ni mo? Ang sa nilabot og mabtan ta si mong asawa. Nga naman? Napakay gugman niya? Wala na. Ito ba akong gigugma? Huwag yung gibiyaan na nako ng isa, no? Ikaw akong gipuli kay nakita nako sa imuha ang realidad sa gugma ba? Nakita nako sa imuha ang TL. PTL. True na. Wow. Og SL. Patawa man ka. Piligon paging bayhana. Pagdali ka kay maabtan ka. Tara na, sige na. Okay na ka? Okay na na. Kay maabsan ta atong asawa diring tambukikoy nga wa nay pulos nga wa nay kuan tambok rang agi. Grabe, kasakit ang akong nadungog kang dudong. Tambok? Tambok na baday kay ko? Wala na ko'y pulos. Grabe, dudong.
akong pagmahal niya. Gikan sa una hantod karon pero siya nakaako siya dalag babae diri sa among balay. Grabe ka sakit. Yang gibuhat sa kuha. Wa siya pag di siya magmahay sa akong pagmahal kay gikan sa una hantod karon gimahal nako siya pero siya kaako siya pulis sa kuha. Atubangan sa iyang mga anak na siya babae. Dong, naunsa naman taong ka? Giunsa naman nimo ni atong relasyon? Nagkadag ko atong anak. Wa naman kay gana sa atong kinabuhi ani. Magunsa na lang ko dong. Ganda ko lang. Inam na, bibi. Huwag na, bibi. Dong! Lah, Wa man kay batasan. Asa ko nagkulang? Gihatag na ko tanan sa imuha. Gitagaan ta kag anak tulo ka buhok. Nahimo pa kag inaani sa kuha. Ako naman gani ang manghurnal, magtrabaho para natay kapalit og bugas og gatas sa nang imong apo. Inani pa ka magdala kag babae diri sa balay. Asa ko nagkulang dong? Asa ko nagkulang nimo? Ug pagigugma lang gigugma ta ka. Sakit kayo sa kong buot nga nadunggan ako katambok na kay ko. Unsa di ang gugma? Pasiksihay? Bisan pag unsa katambok imong asawa kung gugma gani ang imong ipatigbabaw gugma na. Unsa man nimo danag ko na lang natong anak. Karon pa ka nagkabit-kabit? Asa ang imong gugma dong sa imong mga anak? Ug wa kay gugma na ko imo na lang mga anak. Sakripisyo man ganin ako na lay manghurnal para natay kaon, magdala pa kag babae dire. Pagbaton og respeto ba? Unsa man ka oy? pag-diet sa